kaning bata nga dili pa biya. Oh, mauna. Oh. Mauna. Basta batang di pa biya. Mauna. Ay, kabayo. Uy. Uroy. Uroy. Ay. Tata. Oh, guroy ni. Guroy ta ni. Guroy ta ni ha. So, bisa na sa gusta. Bihay sa sila ha, be. Hi. Be, katawi sa sila. Katawi sa sila. Baby crying. Tingog sa wakwak. Tingog sa wakwak. Tingog sa wakwak. Ano sa magkaya?